Hello mga amigo, mga amiga, ani ana sa pagko si Casey. Magpadayon kita sa pagkupad sa bulan sa natawahan. Kanya karon atong sugyan sa bulan sa Enero. Atong padayonon sa Enero 5 o higit. Ubana palihog ang Enero 5 nga natawo. O Casey, kung ikaw natawo sa Enero 5, ikaw mo'y kahit sa inyong pamilya, imong mga desisyon mo'y lahang tumanon. Kunya, ikaw, ugihan ka, maayaw ka sa kinegosyo, pero sa putun, kung ikaw dili ganahan mo trabaho, dili yun ka maglihok. Pero ikaw, matinabangon ka sa imong mga ginikanan o mga igsoon. Mauna siya ang nataw sa Enero 5, Casey.